It's time for my lunch. Ayaya, asan ako pagkaon? Oh, here's the rice. Class A nga rice. And ang sudan, fried fish and okra. Sa palain diha sa kusina. Century tuna canned goods. Asa sa usawan sa ako ang okra? Oh, thank you so much. Pwede akong balik sa kusina. Hindi na ito mali kayo, no? Basta gikan kita sa abroad, especially nako, nagikan ko sa Japan, third floor. Lamig yun ikaon sa mga pagkaon nga atong naandan nga kanon sa wala pa tani biya sa ato ang mga lugar, no? So this is a perfect combination para sa ako ang paniud to. Perfect yun ikaayo. So nanawag ko. Sapa. Minsan na sila nanawag na ako. Hello, ka-friendship na Mardio! How are you doing? Yes, Dai. Diyan ako sa balay karon. Ano ka? Oh, sige. Muana ko sa inyo balay later. Ako ihatag ko akong gi-promise ni mga face mask. Pagkatuwang chocolate. Unsa naman po na, oy, nanapoy laing nga issue na ako. Kadagang kong issue ani maulit lagi kag abroad. Diyos ano sa lagi kang issue. Unsa? Asos ko Mardio, ayaw gituan ang mga issue dahil. Natulaan nga adlaw gi-issue ko sa mga silingan nga na COVID ko. Unya, tanawa ron. Ilang gikaon ilang mga chismis, mga tabi, panglibak, pangdaot. O kaya di tinuod. Di ba? Correct. Utatog yung kada, the truth will set you free. Freedom is mine. Oo. Ang sarap na nga tabi. Ano, oy, kagrabe naman sa daan na, oy. Unsa nga tabi, ano? Ako rin na uli og gikan Japan, nga walay kwarta. Yung sa urang mahitabo, ah. Ang silingan? Yung sa ang silingan? Nagtaon na lamang ko og sardinas, o gamantinin na lang kong ukrang ulutanon, o piniritong isda. Unya, kung magkaon na itaan na, pobre na di ay. Maluod yung tali mga salingan ng mga tabian mo. Dili na ko ka-afford. Ang sabi dili ka-afford, oy. Hastilan. Man ikaw, Marjo, ayog tuo-tuo dyan ang mga tabi-tabi, gikas sa mga ka-friendship, mga silingan kay. Wala dyan mga unod day. Wala dyan ka ng suba. Magkanaas go ng mabaw kaayo, oo, mga mabaw ug utok, magkanaas gyud na day. Dili maayo na silang tagdon day. Pero kani mga tao nga nakaila nato nga mga lalom og panghuna-huna, dili ko na sila maghisgot og mga dautan against us, kaya naman sila nato. O di na tinuod day. Di gyud na tinuod day nga sa napobre na kay kaunog okra, nya gamantilin na lamang pinirito og sardinas. Kabalawang Diyo ka, Marjo. Katong dito pa ko sa Japan, third floor. Sige na Diyo kong kakaon og mga lagmi. Oo niya, ang mga pagkaon dito, Marjo. Yes, lami ang mga pagkaon dito. Dahil mo biya niya mga favorite na country. Yes, imong gipangando na makaadto ka ng cherry blossoms. O di ba karong tuigang ta ka mo adto? O na-cancel. O may kung nakauli ko sa Pilipinas itong sweeper's flight. Kabalo ka ng sweeper's flight? Huwag ka pag manilhig ka sa airplane, may sweeper's flight. Mga lagi naman ang pagkaon dito sa Japan, dahil. Mga sosyal, at the same time, healthy ang mga pagkaon dito. Ay, oo, uy. Gilibot yun ako ang mga restaurant dito, dahil. Abi pa lang. Grabe, hindi katabihan na itong mga silingan, no? Pati ato mga pagkaon, mga sudan, himantayan gyud. Wa gud tingali na sila mabuhat sila kinabuhi, no? Muna di gud na sila ang nga tagdon Mardio.
Oo. Magulang tagdali ana day. Sila makatabang sa atong kapobrihon, oy. Ay, oo. The reason why, nga nga ni kaon kong okra, o piniritong isda, and then sardinas. Kaya I tell you, Mario, it's a different taste. Lahi yun ang timpla sa ato, Oo. Lami ang ilang mga pagkaon dito, pero compare sa mga pagkaon nga atong naandang diri sa Pilipinas, lahi ragod kaayo. Ay, oo. Naanad ako anang issue kay last time ni pauli ko. Oo. Nagpakinilaw ko. Nagpasinugba ko, nagpatula ko, nangita ko ginamos og saging. 2017, oo, ni uli ko dito sa Pilipinas, kato, dito biya po ka, gi-invite ka. O diba? Kaginingaw lagi ko sa mga authentic food na di na ito makita sa laing nasus. Kung kabalo lang yun mo sa mga pagkaon dito, kanang first time ni mga kaon, dili biya ko siya ingon nga, lamian ka dayon, maana na dyan ka pagdalagan sa panahon, oo. Munang karon, gimingaw dyan kong okra, day. Uy, kalamit sa okra, day. Itos na mo pati susuka. Unya kaning langsa sa sardinas dito sa ato, lahi dito, day. Murag sosyal dito, pangitaon dyan mo ang langsa sa sardinas, gagikas sa Pilipinas, day. Ay, oo nga. Oo, lamit, day. Nothing compares. Muna ganyan sa in English. Muna dito sa ingon gagakauntaan ni nga pobre na tawat ay mga budget. Haller! Kadugang dyan na sila ka bubos kalibutan, no? Nung mga COVID na sila. May kapunta lang ilang issue na ako dahil nung sa ilang kalagot na ako. Naglibog kami ako asa silang dapita sa akong kinabuhi kalagot. Naglagot sila sa ako na nga hamis na kaayo. O nabuol sila sa akong tutoy nga bugdo na kaayo. Ay, ako tutoy day, magkadugay, magkadako na ba yun ni? Oo, mula ayaw dyan to, Mario. Giiso lagi ko nila last time, nagitungod anang inana akong the way, nga pagkaon nga akong ganahan, nga kung di magpalitsyon. Nga kung dili ko magpaluto og mga katong mga pagkaon nga mga karni-karni, mga usa. Sus ko na nabalaw na dyan ko ana, day, you know that? Nagsend ako ng picture sa messenger, you know that, nabalaw na dyan ko, muna di tinuod, day, oy. Oo. Di na tinuod yung mga chika-chika na naday. Oy. Kabalo ka ni mga dato. Pareho na to, Mario. Ay tungan na ng Harold ha. Kay may insecure na po na siya. Makabalo to partahan ta. O. Pil na ko si Harold na pigapakalat anong tabi na. Pil din ako siya na suspect. Ano, dis ano po katsagi ka ng istorya ha. Barkada pa tabi ni Harold. Nga naman siya, uy. Pil din ako na vibes na ako. Pero dili ko sure. Oo, dili ko sure. Pero feel na ako. Kabalo ka mga dato, pareho na to dahil. Kung makita sila nga magkauntag pinubre mo, utan-utan. Ila kay, ma-insecure din na sila. Nga utan-utan mga dato. Ay, atong to maglami ra. We want veggies. I'm on a diet. O diba? Di na sila katubag-ana. Pinuudan niya. Mag-inom tag-kape. Ilang kape, binukbuk at hulom-huloman katong tea. Wala lagi magdagapapok lagi mo niya. Wala lagi ni mga sudan, wala lagi ni mga pagkaon. Because it's a tea party. Hindi pa, naganda pasangil nga sosyal, pero wala mga kwarta na di ay. Muray ko na dahil advantage kung dato ka unyot. Kabalo ba ka? Mudala sa sitwasyon. Malikay naman ang istorya ng mga daotan dahil. Wala, na mo na Ma'am Ayo, gakaon na lang kasi utan. Because I want vegetables. For this pandemic time, I want to have a healthy lifestyle. Oo. Because you can get more nutrients from vegetables than eating meat. Oh, di ba? Sosyal. Sosyal ang tubag, day. Pero tinuod lang, wala-wala na ang budget. Oo, na pa yung budget rin niya kay ipiniliti maguna ko nagbalik, day. In kaso ba, kumuuki na ang panahon, mabalik mo yung Japan, day, kay manarbaho ta day. Nintas bata pa ta magtigom ta day. O para pa makaback and forth sa Philippines. Oo. Dili ka excited na makabalik ko dito. O syempre excited yung ka. Kaya kada pasalubong na ako na kay imo. Oo. Di ba mo na ako yung advice ni mo day. Kung paminawa na ilang mga tabi diri nako day. Itong ano po nako. Oo. Kaya malinaw raman sad ko.
Makalingaman paminawon ba no? Kada magkahibalog ka sa capacity sa gatabi nimo nya. Walay ka matuuran lang isulti. Makatawa na lang ka because you know the truth, the whole truth. I'm nothing but your sore throat. O, ato na ikatawa, day. Oo. Atong ikatawa lang ng ilang mga libak, day. Kaya mo na ginaingon kung kung nagtanong sila og kalagot diri nato, di ato silang gaman og garden. O ato himong garden ilang kalagot day para matiwas sila, takiyon silang hubak hutoy. Para takiyon na silang high blood, mataas ilang uric. Oo. Well, anyway, salamat kay Marjo, no? O, salamat kayo sa pagtawag ni mo nako. I know that you are concerned. Ganahan di ka mahibalo ko sa mga issue kabahin nako. Mo dyan na nakapait Mario basta gikan kag abroad. Daghang sumilanon imo kinabuhi pag abot nimo sa Pilipinas. Makunta mo silingan, mga pariente, mga silo, kakalibutan ngano sila nag kakalibutan ngano sila nag-iningon diha nimo. Wala kay gibuhat nga daotan. Ambot lang no. Pero ako, sige lang, okay lang, go lang ng go, inyo po nang pagbati. Oo, ila po ng katungod. Hala, sige. Oo, okay na na. Di mo tama dato kung entertain na ito ilang mga libak o chismis. Di po na ito ikapobre. Kasi padayon lang ta. O, thank you kay Day, ha? Malipad yung ko ni mo, Marjo, kay kanuna yung kong updated sa mga chika, diri na ko. Dito mo na yung affected, pero malingaw na yung kong paminaw. At least makimarutaki sa mga tao atong likayan. Okay sa mga tao nga, di pa nang plastik-plastikan, pero sige na lang, na lang, kaya mo ilang batasan. Di naman na matulid, basta gali mahiwi na. O, di na nila matulid, ilan na po na. Makarealize na po na sila pohon. O, basta dito tinulid yung kitabi nga, wala ko'y kwarta. Pag sa ano ako areyos, na 15 mil ba yan eh? Ning pagparito sa akong tutoy, 1.5 million eh, kada usa. O, mahal ni na kaya akong tutoy explosive. Nahala sige babay. Oo. Basta kanong taon-taon ako na itong gihatag yun. Ako promise ka, nalimot ko gahapon. Oo. Na-standi. Gikang Madam Kusik. Standi sa cellphone. O, gikan itong Madam Kusik. Atong friendship. O. O, katong gikan ni Madam Irene. Nga face mask nga gold face mask. Ato itong ihatag ni mo. Ay, itabi ni Haron ito mga bang barkada kay. Mangisog na po. Masuya na po. Nahala sige. Nahala sige, bye-bye. Okay, bye-bye, Day. Bye-bye, bye-bye. Okay, amping. Okay, takit. Sige, bye-bye. Bye-bye.